Sige, magbalik-balik dia. Jadi Batawi, katulo man ibalik, usar may sabot. Ang mula ni Batawi, wala siguro kaon ito si Ila. A few moments. Nagilitson rin lagi. Kung sa'yo na-adre di ay. Pwede mo kaon? Kay kaon pero kay pangaji. Wala ka mo ka pangaji di? Wala pa. Kaya mong giwad. Nakabalo di mo kumari ko. Sige, magampo sa ta. Gutom na kayo sa tanan. Gutom. Ganyan, bagyan mo ang break eh. Isip ko naman nawa. Salamat po ng pagtuhon ng tapos ang pamilya Bohol labi na sa birthday ng Cute Junior. Salamat sa mga sponsor aming handa sa mga anak, yung mga apo, dagang birthday ng mga botse yung pinabuhi mga lawas. Ita Ginoo ito. Doon na. Yo, sinos pakai masalah natin ng Macau wala ko sa mahigit sa mga silatian Lord. Unta Lord na pininaabot ka lang daw sa nang balik dito ng dago-dago kaon para makaon pa ang kanan. In Jesus name. Amen. A few moments. Dung, nagusam ka dia. Dung, di ba ikaw to nga jigan ni ha? Itong nakalagi, ganina rin ko. Oh, nya nga di mo kamukaon, di kamukaon. Dali ko gampo, wala mo kung nang tagay plato. Ano kung napansin na pag kuman nila kuwan, pangadji pa. Oh, tara oh. Kaon dito. Kaon dito kay murag gutom na ka. Awanin mo ng bangko niya kay ubra na mo. Mahal kayo na ko. Oo, magkapit, dagang mga tao te. Ay, sus, ayaw ka uwaw. Atrito. Ay, ka uwaw. Awa sila, dagko kay kaon na, dugi ka mo ba? Ana, bitaw ko ganina, bitaw nga gamay ang kaunon. Dugi ko nila. Ah, sige na, nalakaw na to. Ay, pagbalik ha. Kausara ha. Kausara mo ko mo. Oh, kausara. Kausara mo kaon te. Ay, balik ha. Oh, gamay ra ha. Ayo ko. Ang sila, wala pa nito. Paano ko na ano? Uy, ay paglapas dito, diar ka kanon na po si mo ha. So, magkaon ng kanon ko na. Moro po din tagiya na. Ipabarangay kayong tagiya. Hinahinay dong ha. Kausar di balik dong ha. Kausara kita din. Hangyo. Dito dong, kausar lagi dong. Hangyo. Paginagampo ganina Ano biya. yung plato dong di? Salin dalo mo sa bote. Dra outing bonde ha. Dong, bailuan tanah dong be. Kausar di balik. Kausar balik dong ha, kanon dong. Balik dong, Kanan lang ha. Kausar Jun. Kausar sa balik. Kausar balik ha. Kausar. Adidis lang. Reklamo. Balik ka na kanila. Dili na ka mabalik kung kanan ang plato. Wala ko napansin na ganina. Oh. Dong, basig nalimot ka dong ha, di palabian ha. Ani tramanite, gamay naman. Unda na lang ko te. Unda na ko dapin te. Order ako drete. Oh, sige lingkod dia. Dire lang ko dito te. Gutom na ko te ay. Mahal ko dong. Ha? Palit kami dong ha. Palit pa mo? Wala na lang, red horse na lang kung wala rin ko. Oh. Umoy kag tubig dong, guys. Sprehan ka. Panganga dong may kay basig matukan ka. May luan ko na te. A few moments later. Hoy, may bike lay ka. Gaagog naong ni mo. Hoy, kausara mo te sabot boy. Ano balik-balik mo gamay? Sa kakuan. Pagtawag daw ganang kwento. Ang mula ni Batawi, wala siguro kaon ito si Ila. Dili man sila musugod. Ikaw man lang ginagampo nga kausara mo balik di kami duha-duha. Abi na kung bakayaran ako nga kaysa Tanawa di mo ano kan undong, yung giurot dong, imbis mukhaan pang tako. Nag-invite ani niya. mamili ka ka, duwang ka, wala mo ka na, mamili ka kunod. Ang iyo lang utiki. Bol ne, dili bol akino ne. Basta gihayay man ito silingan ay. Banto na kung banda na one t-shirt na din na nang gikuha. Yari mo te. One t-shirt akong banda. Oh, buha na, buha. Buwa ka rin, pakita yung mga abs. Wala, kita ka sa nang. Awa kung banda.
Ano ba sa'yo yan? Kaon ako, gutom na kayo. Balibagta. Bahala, kasabi lang ko niya dahil. Bukaon lang ako tayo. Dung undangi paspasan mo mukha undang tim sa dung batang pasad mo. Paspasan mo mukha undang tim sa dung batang sa paspasan mo mukha undang tim sa dung. Tim sa dung ba? Unta sa kam kam kapian baik to. Gutom na kayo kagahan. Ano yan akong baon? Dung tim sa dung ba? Gutom na kayo kagahan. Sa ba pagwat sa ba paspasan mo mukha unoy. Hinahinay dung uy unsa ka dung unya sa dung unya dung ba? Lang na ako. Hindi mo balik lagi. Ano lagi do? Hindi ko balik lagi. Nahinay lang ba? Unsa Basta mali kay dali mo guloy gud. Ay lagi nahinay lang. Guloy nang guro. Kay magbalik sa magbalik sa dung. Guloy lang kayo human ako kaon gud. Ano to ba? Ano ba? Sundang mo te. Budali dito kay para madali kung kaunti di na kay kumbalik. Sige, ay nagbalik ka ha. Ano tabang ko na ko be, ay nagbalik ka. Ay balik ka. A few moments later. Sige magbalik-balik Yan ba tao? Katulo man ibalik ka usar may sabot. Da, dakpan noon tagam. Sasan noon. Ang mula ni bata, wala siguro kaon ito sa ila. Sige, balik-balik na pa rin mo kaon. Dia tiba-tiba kaon dia kay. Na pa rin mo kaon dre, sige balik. Dili ako ra taning dalom sa akong kuan. Ako karap ni kasulay og to pinali do. Mapinda na. Ala sige na apre, hindi pa kabuhi ni ron. Ano sa kay? Ano apre? Awa damaw kayo na. Tingnan kakabutay kuntikan. Ingnan ka kayo nagbalik. Guys, ano yung magsuot basta magpakasala mo, magbabungbuang ka mo, magkasuot mo ani. Normal naman ko na. Ayawan lang. Pwede. Oh, shut up ni pwede nyo. Mungkin ka medyo optik. Charisma. Sa dinalasan ini. Ito si Charisma mo ito pwede mo ka. Si Joy. Kami kung may pamangadji, ikaw may mukha sa may mukha. First choice. Di siya istorya nga kuan nga kanang examen naman. Tanawan na sila oh. Oh, tara oh. Magpa-black man yan yung bumiya. Ay, gutom na rin. Ikaw dali pangadji. Sige, go. Kabalo di mo mo rin ko sige magampo sa ta. Gutom ka kay tanan. Uli ka gikan. Okay na. Pagyan mo nito. Dagang birthday nga mga boteng sa school. Mga lawas. Pag ginawa ito, nulingan ko. Ngayon sa mga malatian, Lord. Unta, Lord, na pinag-dosan ng balik dito yung dagulan ng taon para makakaon pa ang kanan. In Jesus' name, Amen. Ay, pwede na kamuli. Salamat sa pagampo. Kanta lang ako, kanta. Oh, magkanta ko na siya. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to Message be. Andam na mong plato. O sa ikasultin mo sa ika-100 nga adlaw ni Marcos. O di ay. Diha, birthday sige. Birthday ni mo na mo ikasulti. Kita buwa, unexpected yung parang. Oh. Namoy tissue.
Ay, dako po. Pantira way lang ba? Kapo kay Ang akong gipangita. Kinsa Waman diri. motor ang maong. Ray. Kani, mao gini. Wow. Tapay, thank you. Si Padayon. Parang niya nakaon. Hoy, mawati mong bahin. Nakahimo amo na na. Ay. Birthday. Padayon. Dahil na sila gipagutom. Okay. Thank you very much. Pagmamangkon sa mga ako, sa mga anak. Huwag natin ang mga barkada na sa luyo. Karong tuiga. Karong pagduko na biktima sa pang. Yun na rin, nag-trunk din niya. Yun sabi niya. Sika niya tayo. Kaya nag-isip ko, di yun ni may tabok. Ano man? Pero, ay tabok naman eh. Iiyak na yan. Tagalog naman eh. Ay, English. Oh, English, di mang luspad. Sige, para yun. When I came here, and I see the sister, and my English to. and my daughter, and my 200 atong limit. 200 ang limit sa mga buhol. 200. 200. Wait. Pakihan na human. Punta nga kang langaw. Anong buhok? Nahaw-naot pa ang tamo-tubo akong buhok. Kung saan lagi, pasinawan lagi nagmayo lagi, init kayo. Para yung papa, ano? Natulong papa ko si Mario. Dolo, kau coba ya. Gutom na kayo? Okay, 1, 2. Muna yung mga kuwan, panggilitan ng mga original Bohol clan. Di go! Sorry, diga. Asa naman na mo isuroy, oy? Manuroy ka? Awas, gasolina. Ay, baligyan to yun to, suroy. Sige. Ay, sus, ayaw ka uwa. Atrito. Nagkawaw. Ako kay kaon na, nakita ko ganina mo ng gabay ng kaunan nila. Dagang kinuha nila. Sige na, nalakaw dito. Ay, pagbalik ha. Kausara ha. Kausara mo. Oh, kausara. Kausara mo kaon. Ay, pagbalik ha. Oh, gamay ra ha. Ayaw ko ang Uy, ay paglapas dito, diara ka kanula po si mo ha. Moro po din tagiya na. Ipabarangay kayong tagiya. Hangyo. Hangyo. Salin, dali mo sa puti. Routing boot ya. Dong, bailon ta na dong be. Rasa lang balik dumakan dong. Kana lang ha.
Nalimot ka dunga, di palabian dunga, di palabian ha. Ani tra manite kami. Dangan ko te. Ako ta manite. Wala ra ko dre maning ko te. Dili, pauli na sa inyo ha. Pauli na sa inyo ha. Oh guys. Mukhang luwag mayo guys. Ipampo mo kung lagan niya guys. Gutom na ngayon guys. Karon guys, mamaway lang ko sa akong bagampo guys. Kaon lang kong mayo guys. Kaon lang ta guys. No. Siya guys, tuwa pa siya guys. So ako guys, nana ko dire guys. Nana ko ikuan dire guys. Kanang watermelon guys. Kanang watermelon guys. Kaon sa ko dire guys ha. Kami kani akong watermelon guys, kay yellow ang color ni guys. Kaon sa ko guys ha. Kaon lang mo ha niya, paminawa to atong giampuha nga. Kay isa rang balik ha. Kapila ni mo nang balik. Ma'am, kapila ni mo nang balik, ma'am. Noon, balik mo. Di man na ito ha? Balik, di ka na magkaon kay. Wala. Di may pahungit siguro. Mandali, gina. Kaya mo yung kaya.